A few moments later. Hala, hindi to din napita, oy. Lambi kayo magpalapalong tabanog, bay. Kayo, wapo ka kong tabanog, bago. Guro, masuya to si Diano si Kiray ba? Kung wala sa bago nga tabanog. Nakabuhat ako. Nagtugol si Drian ba? Hindi ko kabalo mabuhat. Be, ako na silang pangitaon. Drian, mga tuta ka Susan, ato siyang hagaro ng mga agta. Sige, itong lagon. Kabalo mo ko, walang kuti tabanog. Gani no, atong pasuyaon. Tara. Uy, tayo mo sa... Kinsa mo itong nila kadua ka bata, oh? Murag, si Kiray mo si Drian, oh. Nagdala pa sila mga karang nga tabanog. Nagtuo siguro ba nga, wak ko'y tabanog. Bantay lagi di sila. Lala, nagpadala pagit sa ako, abay. Karon ba ako sa tao ko una, be? Kapulo, madyo ko, mahambog niya nga nasa tabanog. Masuyag yun sila, ba? Kala ko bang tabanog? Oh, pusit! Bago siya panao ba? Ako mo dyan nakabuhat, ani. Wala gusto lang nga, ani ba? Ila, balik-balik ra. Singgitan ako na, be. Kiray, Adrian! Susan? Oh, ako ne. Ano man, nakurat mo? Drian, kita ka sa akong nakita. Oh, tabanog ni Susan oh. Kita mo ko, di mo ko buta. Supuha po nimong bata ka oy. Pero gwapo kayang tabanog bay. Ulit pusit pa ya. Nalagpuan tao eh. Ali, dol mo dre. Pagapuhay ng tabanog. Susan, gopo lagi na yung tabanog. Yun sa din ani mo pagbuhat Susan. Gani, gopo kayo. Oh, buhat. Oy, hard na ko mo ima. Tanawa, gwapo kayo no. Dako kayo. Nge, tumulupan. Palupara daw be, ug mulupad ba? Sige, ikaw tugpo Kiray ha. Be, Susan be. Oh. Tarang tugpo ha. Basinin ng balion. Siyon biya kay ka. Dili lagi, kay gunaan naman ako ni. Sige, atras ako. Oh, ups, fight na. Kataas na kayo. Sige na ha, tugpo na. Sige, tugpo na. Lali, lupad juday, boy. Hala, garaaoy, kusog man day mulupad. Abi man ako di mulupad Adrian. Kusog man day mulupad. Oh, tanawa. Di ba mo to nga di mo lupad no? Gusto ka na mo lupad no? Tutok kaayo. Oh, kusog kayo mulupad Susan. Kiray, sumaya itong plano ni. Kusog magay mo lupad ang tabanog ni Susan. Di ka tong imuhang nauna-unaan. Sige, dating dawi. Ay, Adrian, di na kailangan. Uma na to gigunaan. Mas bugoy mo hindi ka sa kuha, Kiray. Ako na good ni si Kiray, mindset ba? Hala, nawala ako tabanog bay. Hala, akong tabanog bay. Layo na kaayo, napalit sa akin. Kapoy pa yung ako gimo ato. Isa ka adlaw niya. Naputol ng kingana. Nawala ko yung tabanog.